Okay guys, no lang talon-talon ko dire samtang naghulat ko aning truck no sa Amularga kay nagdala pa gyud mig tangkong guys tanawa lakaw na ko ani kay mo kuan man lagan ang truck abrihan ako ang portahan sa truck o nilarga na gyud guys. Salamat kayo o nihapit mi aning kan dire o na mga saging, mga prutas ni palit si Uncle Jesus og mga reserguilas dayon mabaho lang ko guys. Init kayo kining init bitaw kayo na kaon-kaon na lang ko kuan ug sakay larga na pud mi guys. So dire makita niyo na guys ang padulong mi og unsay ngalan ani tatanhay na di dapit guys kining agi-agian namo ug ninaog na pud ko guys kay dire nami hapit aning tanhay aning kahoy kanang kahoy paliton na mo na guys palit mig duha ka buok dire makita niyo na guys ana aning tatanhay man ni dapit guys tanhay na gyud siya pero dire ni mapalit mi ani tawag kini kainit bitaw kay tanan lakaw-lakaw lang ko amo nang gibaatan guys ang kahoy ilabi ng tangkong kanang tangkong guys para pasaw na sa baboy guys. So dire sakay na pud og padulong mi sa kuan o naabot na mi guys dire og sakay na pud mi ani o dagan na pud ang truck ani rin ning kinabuhi mo guys padulong mi madalom na ni guys o diha liko mi ana guys dayon kanang padulog ana mo na akong gitrabaho ana guys tag-iya na si Ma'am Rica no inita lagi kaayo sus